Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini nagipon niyo sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayang makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw kalamay galangan Lunes, pitsa 15 na. Buwan mahigala sa Hunyo tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon, natagang tagpagtagad ang mga issues nga mahilabot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhila man gihapon mga higala sa atong pagbanuban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas na may iskutanan karong nga buntaga mga kaigsunan na tulo ang patay sa managlahi nga disgrasya sa kadalanan sa dakbayan sa Sugbo. Una mao ang inangkasay sa motorsiklo, human sila na ni U-turn diha sa SRP og nabanggaan sa nagpadong nga pick-up. Straight to the point. Samtang sa barangay Labangon, laing usa ka babae nakabsan usab sa kinabuhi. Human na das magi sa Bunbunan Road mahigala sa maong nga barangay. Straight to the point. Naghanap ni mga alarmas kadalanan mahigala, mga vehicular accidents. Mga inaot ta mga kaigsunan nga careful gyud ato mga motorista ug ang ato mga pedestrian diha sa kalsada. Straight to the point. Samtang sa laing bahin 80 megawatt nga wind power project sa lungsod sa Alegria nakadawat na og endorsement gikan sa Kapitolyo nga gilaumang makahatag og solusyon sa problema sa supply sa kuryente dinhi sa Sugbo. Straight to the point. Nahanglan gyud mahigala nga mahimo untang self-sufficient ang Sugbo. Kay sa pagkakaroon mga higala ang Sugbo nagsaligta sa tabang, nagsaligta sa energy mga kaigalaan gikan sa nagkadaiyang mga probinsya. Kita sa Sugbo mahigala dili ta makabarog og atong kaugalingon. Niya tay mga power plants dinhi pero dili igo nga ika-supply sa daghang mga industriya, daghang mga pabrika, daghang mga establishments nga niya mga higala sa dakbayan sa Sugbo og lalawigan sa Sugbo. Straight to the point. Una nga atong power supply gikan sa Luzon, gikan sa Mindanao, dapay gikan sa Negros, napay gikan sa Leyte. Muna tinuod mahigala og bisan gani og maaprobahan kining 80 megawatt nga wind power project sa lungsod sa Alegria. Medyo kuwangon gyapon sa umaabot nga mga katuigan. Labi na og mo-operate na kanang mga buildings diha mahigala sa SRP. Manginahanglan man daghang requirements kurente. Muna nga kanunay tang magkuwang mga sukintig paminaw. Straight to the point. Ato sa nihatagag pagtagad-butaga sa atong pamanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. laing bahin, Byron Garcia ni akusar sa mga pulis nga ni maltrato kaniya samtang naa siya sa ilang kustodiya. Straight to the Kini point. human gidakop sa niaging semana tungod sa kaso nga iyang giatubang. Straight to the point. Niadtong Sabado nakapiyansa na si Garcia og 108,000 pesos alang sa iyang temporaryong kagawasan. Straight to the Apan ni point. akusar kini nga duna ko na maltreatment sa kapulisan. Naon sa kang hitabo ang maltreatment mahigala nga kini ni ang atong mga pulis mahigala very fair man nga ni handle ining maong nga kaso. Sabi na mahigala nga si Byron may subject mga sukit di paminaw. Mo na nga mga tao in town galingo-lingo lan galingo-lingo mahigala way makatuo nining maong pamahayag inday Straight to the Katang point. pagtagad rumutaga sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan o ubang bahin sa nasod, nakalas tungod sa kusog nga linog sa Mindanao ni saka pa ngadto sa 61 ka mga tao. Straight to the point. Ana man ni kadaghan in taon mga sukit paminaw. Samtang kapin sa 173,000 ka mga pamilya ang apektado usab sa linog. Straight to the point. Pope Leo XIV militok og mga pag-ampo og gipadayag sa simpatiya alang sa mga biktima sa linog sa Mindanao. Straight to the point. Kato sa nagpagtagad rumutaga may gala kay kinis Pope Leo mga sukit ni paminaw duol man sa iyang kasing-kasing ang Pilipinas ani. Kay kini si Pope Leo mahigala usa kini ka Agustinian na priest, Agustinian kini Order of Saint Agustin. In fact, naka-arinis Basilica Minore de Santo Niño inday kin. Dili mga pictures ni before ni na Santo Papa, no?
samtang bishop ni, samtang cardinal ni mahigala ni Arenis Basilica Minore del Santo Niño. So kay bao siya mahigala unsa gining Pilipinas, o kay bao po siya mahigala nga ang Senior Santo Niño nga gidumala sa iyang mga kaubanan nga mga paring Agustino, usa sa pinakadakong fiesta mahigala sa Pilipinas, ang sinulog dinhi mahigala sa Sugbo. Straight to the point. So si Pope Leo naka-apil mahigala pag-ingon og litok o mga pag-ampo alang usab mga kagalaan sa mga nahitabo sa linog didto sa Mindanao. Straight to the point. Samtang Senado mobalik na sa ilang in-person nga trabaho, human sila nag-work from home arrangement sulod sa duha ka adlaw sa niaging semana tungod sa giingong security threats. Straight to the point. Security threats o nahadlok sila mga higala na balaka sila nga madayon ang Blue Ribbon Committee hearing sa Cayetano Black. Kaya nga ito, manggod mga kaigsunan ba, ang pinakadako nga anomalya nga kinawatay sa Pilipinas kinig yung flood control scandal. Mo ni pinakadako. Nyaon sa may mahitabo ani mga kaigalaan. Ang kang Cayetano Black mahigala ang target sa investigation kinsa ti mga sad-an. Pero ang talawa kini prangka-prangka lang pag-istorya, real talk lang, ha? Ang kang Gatchalian Black mahigala ang gitarget ang mga Marines. Ang 18 Marines mahigala. So, I hope mga kaigalaan, kung unsa man gani mahitabo ining Senado nga matod pa naningkamot mo sa makabira sa laglain. Kaya sa pagkakaroon mga sukid di paminaw, ang Cayetano Black sa pagkakaroon o Gatchalian Black, parehas sila doon na mga legal claims labot sa legitimacy sa leadership diha mahigala sa Senado. Pero as of now, mas bugat ang claim, mas bugat ang legal standing, ang legal nga mga backup ni Senate President Alan Peter Cayetano ikumparar nimo kang Senate President Pro Tempore Win Gatchalian. Straight to the point. Mabitan ng Pro Tempore ragid siya mga higala. Mas bugat na as Cayetano. Pero kung makabira na sila, ibutan ta lang makabira sila, matagkaron og unya dara may mga threats gyud mga higala. Ang pangutana unsa may madangatan, unsa may direksyon sa Blue Ribbon Committee hearing may labot sa flood control. Straight to the point. Mo nay prangka-prangkang pag-istorya ha, og kitang mga Subuanon, ha? Labi na kita may naigo sa Bagyong Tino nga daghang patay dinhi. Okay ba lang nato? Okay ra ba lang nato nga way mahimong investigasyon labot sa flood control scandal? Straight to the point. Ha? Mo nay dakong pangutana. Kini may tagantag pagtagad sa karong nga buntaga sa atong pabanuban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa abroad, US President Donald Trump nibutyag nga duna kini kasabutan tali sa ilan subay sa subay nini mo kasabutan tangtango na sa Amerika ang naval blockade sa maong nasod. Straight to the point. Apan ang Iran wa pa mo konfirmar sa giingong kasabutan sa Amerika. Ang K-Mediator nga Pakistan itugan nga ang official signing ceremony himuon sa Switzerland karong adlawng Biyernes. Straight to the Kini point. guban pang may skutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.